mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungora karon ana sab kini ang programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit og mga panghinaot kaninyo nga kamong tanan garon na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas. Din may magamit natong punan sa mga pagtimbang-timbang nato sa mga kamatoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahonan nga referensya, kini gitugot ni Master kanamo, pero sa paggamit dili supakon ang maong Biblia. Dining atong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og dining tungod karon among mainitong pagpangamusta no sa tanang makaigsunan sa nagakalain-laing mga dapit, labi na sa mga chapter president. Din sila'y nag-aabaga sa dapit din. Adunay radio station nga ilang giangkon para maialagad kini. Kumusta kaninyo? O dili usab nato pagkalimtan nga ang atong pagpahigayon sulod sa usa ka tuig nga atong mga pag-attender sa conference nga dili nato kalimtan ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O labi na usab sa atong matag binulan nga pagtabang o paghatag para sa Palas Reconstruction. O kumusta sa tanang mga membro sulod sa PBCM compound. Og naining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta kanyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o makigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O ako na lang mga pagpangumusta no dinhi sa tanang mga listener dinhi sa Radyo Bandera Arasan Caguait Surigao del Sur. Kumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga membro sa pagtulon ang PBCM dinhi sa Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? O sa tanan ako mga kaparintihan diha dinhi sa Mati Caguait Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? O ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kigsunan sa inyong pagpatalingog nining 28 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dinhi nining maong sibihan sa inyong pagpatalingog sa RPN Dixkio, Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes sa launa ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kigsunan. Makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga naghatag suporta sa mga radio station. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang programa mabati matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabhion. Din kining maong programa gisuportaran sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O ang programa usab nga mabati dinhi sa Hingog City matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa Real Beat Radio, diin gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o ingon man sa Familia Quisimondo, kauban usab nga Ministro Brother Mario Chabit og usab ang nagatag suporta ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang ato sa programa nga mabati dinhi ning maong sibihan sa Kabusis Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental matag adlawng Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabihon. Din gisuportaran kini sa atong igsoon kauban nga ebanghelista o ministro Brother Diver Rizaba. Diniusab sa Cagayan de Oro City sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band, mabati ang programa alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon sa inyong pagpatalingog matag adlawng Domingo. Dinhi sa Tandag City ang atong programa mga kaigsunan matag adlaw kita nga Sabado palauna ngadto sa alas 2 ang taknas sa kahaponon dinhi sa Sure FM Dix BP. Din gisuportanan kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president
Brother Demetrio Campado, o gingon man sa iyang mga kauban nga mga opisyalis, ang Vice Chapter President Alma Bernido, ang Treasurer si Sister Judy Tobo, o ang Secretary si Sister Marina Campado, o ang iyang mga advisor nila ni Silo Canonigo, Eric Canonigo, Gertrudis Canonigo, o ni Marcelo Hubay, o ni Pedro M. Campado. Ato sab nga gikumusta ang mabtikon nga radio technician dinhi sa Sure FM, Engineer Edsel Montenegro, sir. Mayong pagpatalingog usab kanimo. O usab ang among mga pagtimbaya o pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga gibisitahan sa atong Executive Vice President di namugna na usab ang laing branch dinhi sa Barangay Tacob, Kaaswagan, Lanao del Norte Branch 105. O ang mga napili nga mga opisyalis niini, ang Chapter President mao si Brother Jesus Desierto Jr., ang Vice Chapter President Brother Jerome Desierto, o ang Secretary si Sister Noraline Desierto, o ang Treasurer Sister Marita Desierto, o ang ilang PIO mao si Sister Lidivina Canteri, ang Auditor si Sister Gretchen Desierto. Mapasalamaton kayo ang kampo ni Reverend sa atong Executive Vice President sa inyong pag-welcome sa pagbisita aron mamugna ang lain na pod nga branch, o sa pagpasalamat sa mga nanambong nga membro tungod sa ilang pagsunod sa atong programa nga mabati sa 28 ka mga radio station o makita usab sa social media sa Facebook o sa YouTube. Kumusta usab nato ang mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat, mga PBC member, o ni Sister Lily Patterson. Sa mga amakito na ni Hermias family usab din sa tinipong bansa sa Amerika, labi na sa igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. O ang legal counsel sa PBC, mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion. O gatusab nga gikumusta ang mga higala nato nga mga salesman nga padayon usab nga paminaw nagasudong sa atong programa. Atong igsoon usab dinis Taguluan Brother Jirid Kila, o atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos usab sudong. Di atong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O karon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungura karon mga mahalamong tigpaminaw, ang atong pag-isgutan karon Brad Deber, Brad Ronnie, Brad Ronald, ang kining gitawag o ang gipasabot sa Isaias Kapitulo 11, versikulo 1. Dini kita magpasukad sanglit, adunay nagapangutana nga si Sunny Boy. Unya gipaagi nini nga ato makita ang hulagway kabahin ni Sinaida si Polinio. Kini si Sinaida Polinio ato makita no yang hulagway. Kini sila mao kini ang gihimo ag pangutana ni Sunny Boy. Mo'y gisugo lugar aron ipapangutana sa kang Brother Rini Telebrico, Brother Deber. Mayo nga atong kuhaon ang original sa pagpangutana ni Sonny Boy nga gipaagi ni Sinaida si Polinio, dayon iyang gipangutana ni Sinaida Polinio si Brother Rini Telebrico aron mahatod diri kanato. Atong pagabasahon Reb, ang comment ni Sunny Boy, pinaagi ni Sinaida Polinio. Dinhi ni siya ni comment sa kauban natong ministro Reb o magwawali Brother Rini Telebrico. Atong pagabasahon, mao kini ang comment ni Sunny Boy. Atong pagabasahon ni display nato. Nagaingon ini. Good AM sa tanang PBCM International. Duna lang ako'y pangutana sa kasulatan kay naglibog man ko niini. Sa Isaias 11:1 kinda ang sasaha. Buot niya sigurong gipasabot ni Reb is sa Isaias 11:1 kinsa ang sasaha. Dugang pa niya pangutana din ni Reb. Og kinsa man ang sanga nga gikan sa iyang mga gamot. Sunny Boy kini ang nangutana. Mga malamong tigpaminaw, among ipanghinaot no kang Sinaida Polinio, ang nagsunod ka niining programa usab din nagsugo si Sunny Boy. May tungod diri nga gipaagi diha kang Brother Rini Telebrico sa mga ministro para mapaabot diri. Unya amo siyang gipangayuan sa iyang hulagway para ma-display pod, pero dili siya mosugot nga ma-display ang iyang dagway. Matod pa niya nga
ipatubag lang kuno ang maong pangutanan niya. Nga kinsa man kuno na ang gisgutan kay naglibog man siya, kinsa kuno na ang saha o kinsa man sab kuno na ang sanga nga gikan sa iyang mga gamot atol pa ni Sunny Boy. Mao nga atong i-display mga malamong tigpaminaw pero dinhita mo kuha sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church Bradiber o kini atong pagawason ang ipasukad sa 11:1 palihog pagbasa Bradiber. Okay, Reb. Atong pagkabasahon, nagaingon ini. Ug may mugula nga usa kasaha gikan sa punuan ni Isay. Ug mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Sa pangutana ni Sunny Boy, inaot nga nakas kabaskog sa imong panglawas sa pagsunod nini, kung ano naman tay pamilya, kumusta sa imong pamilya ug sa mga kaparintihan. Kining gisgutan sa Isayas, no? 11:1 nga may mugula nga usa ka saha atong gi-highlight, no? Read. Dan gisunod din kay nangutana mga kinsa ni. Unya mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Nangutana po kag kinsa man ni kay naglibog ka. Usara ang gipasabot nini. Kanang saha nga mugula, kanang mugula nga usa ka saha. Pero kini siya gikan kana sa punuan ni Isay. Ug mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Niyon po kag kinsa na gikan lang gyapon na kang Isay. Usara na ang gipasabot. Naagig pagpamatuod nini, mubasa kitaglain nga Biblia to prove nga para makuha nato ang pasabot ini, brethren. Sa ubang pagkasulti, brethren. Okay, Reb, mugamit tag laing versions Biblia, kining Bibliang iya sa mga higalang Jehovah's Witnesses. Gitawag kining bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa English ni New World Translation. Basahon gyapon ako, Reb, ang Isaias Kapitulo 11, versikulo 1, nga mao'y pangutana ni Sunny Boy. Dinigingon na kini sa pagpahayag nga atong mabasa. O mugitib gayod ang usa ka gamayng sanga gikan sa tuod ni GC. O gikan sa iyang mga gamot ang usa ka turok magmabungahon. Sa Seventh Adventist Church nga Biblia gibasa, kining saha gikan sa punuan ni Isay, pero dinhi sa bagong kalibutang hubad ang saha o ang sanga mao man ning saha ang gipasabot gikan na sa tuod ni GC. But ipasabot mga mahalamong tigpaminaw Sunny Boy na kini si Isay mora ni si GC. May masabtan nato. Unya kining gisgutan nga og gikan sa iyang gamot sa bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan nga ugikan sa iyang mga gamot ang usa ka turok magmabungahon. Pero sa Seventh Adventist Church nga Biblia sa gibasa nato ganina sa Isaias 11:1 nga gi-highlight nato nga may read, may yelo, ang gisgutan niya mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Pagpamatod ka na, nga kanang mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang gamot. Kanang gisgutan usab nga may mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay. Gitawag ka na og kaliwat ni David. O kanang kaliwat ni David, usa ka na kabag-ong hari nga gitagna dinhi sa Isaias 11:1. Og ang priba ni Brad Ronald, Ani ang puriba ni Reb, mubasa taglaing translation sa Biblia, kining maayong balita Biblia, nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, sa maorang gihapon nga sitas, kining Isaias Kapitulo 11, versikulo 1, ingon nining atong mabasa. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga, mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. di nakita nato nga sa atong nabasa ang harianong kaliwat ni David
sama sa usa ka kahoy nga giputol. Amo nang gi-highlight nato kaliwat ni David na. Gingon na mong usara kay sa diha niya ng mayilo, mag-highlight na to, mutunga usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Sa to pa si Isay, sa ato nang nabasa, maura na si GC. O kini si GC o Isay, mo kana ang amahan ni Haring David. Pero ang kaliwat ni David, dili si David. Kay giingon ko nag kaliwat ni David ng mahimong bagong hari sa tagna pa sa Isaias 11:1. Karon priba Brad Diber nga kini si JC o si Isay mo kini ang amahan ni Haring David. Ato pagabasahon Reb, dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Salmo kapitulo 72 bersikulo 20 nagaingon ini. Ang mga pag-ampo ni David ang anak nga lalaki ni Isay o JC natapos na. Klaro nga sa nabasa ang mga pag-ampo ni David ang anak nga laki ni Isay. Kini si Isay mo ni si JC amahan day kini ni David. Nakaron sa nabasa nato kaganina sa unahan nga may mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay sa Isaias 11:1 sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Og mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot nga mo ni ang kaliwat ni David. Ug kini sa katumanan sa pagtug-an na sa bag-ong tugon sa nakasulat na unya nitungha na ang katumanan sa among tagna bradron kinsa ang gisgutan nga usa ka sanga nga gikan sa iyang mga gamot nga giingon nato sa pangutanan ni Sunny Boy kay kinsa ba kuno nang gitawag lagi og usa ka saha og kanang usa ka sanga gikan sa iyang gamot naglibog kuno siya kay para niya magkalay usar ang ipasabot niya na kinsa bradron. Ang katumanan niya na reverend sa maong tagna sa Isaias 11:1 mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mismo siya nagpahayag nga siya mao ang kaliwat ni David. Dinhi sa pinadayag Reb akong basahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa pinadayag kapitulo 22 bersikulo 16 ingon ini nga atong mabasa. Ako si Jesus mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban niining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot ug kaliwat ni David. Ako mao ang masidlak nga bituon sa kabuntagon. Higalang sa Niboy, matinaw na sa nakasulat sa Biblia kung kinsang gisgutan sa Isaias 11:1 nga saha o gamot mao ang kaliwat ni David nga mao ang atong Ginoong Jesucristo nga sa tagna pa sa gibasa nato sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga mutunga ang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwat ni David mao kana ang atong Ginoong Jesucristo. Kay mapamatud-an sa Biblia nga si Poncio Pilato nangutana sa atong Ginoong Jesucristo kung hari ba siya. Ang tubag naman sa atong Ginoong Jesucristo, Bradiver, Ni Areb, iya ginang giangkon atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi sa Juan kapitulo 18 bersikulo 37 ingon na niini nga ato ang mabasa nagingon. Ug si Pilato miingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. bisag diha lang ta kutob, no? Matinaw nga si Pilato, miingon kaniya, hari ka baday. May highlight kay, put na mong ipasabot, kanang pag-highlight nga girid. Amo kanang mga pamaagi para pag-explain na mo, sayon ninyo sabton nga mo ng punto nga gipasabot na mo. Pagtubag ni Kristo, gihilo na mo. Si Jesus mitubag kanya, sumala sa giingon mo, ako hari. Di sa ato pa, bagong hari, tungod kay, gitagna man siya kay ang kapuligod ni Haring David, si Haring Salomon man iyang anak. Pero dili man ang katumanan sa 11:1 ang iyang anak, kundi sa atong Ginoong Kristo
di sa paglutaw bag-ong kini daw hari nga gitawag og kaliwat ni David. Pero kining kaliwat ni David nga gamot ni Isay o ni Jesse kay maura man na siya. Gitawag usab kini gihimo ingon nga bandila kining ang atong Ginoong Kristo nga sa tagna pa usa ka sanga o usa ka gamot sumala sa nabasa na nato sa Biblia. Unsay priba, Brad Ron? Okay, niyang priba Reverend, og tinuod ka na nga sa pagtagna niya ng kaliwat ni David nga sa katumanan ng atong Ginoong Kristo gitawag kini usab og bandila sa Biblia. Balikan ako rin pagbasa dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ang Isaias Kapitulo 11, versikulo 1, niya ikama na to sa versikulo 10 ang pagbasa. Bot ipasabot, Brad Ron, nga balikan nato pagbasa ang uno to prove nga sa versikulo 10 sa kapitulo 11 maura ni siya kay sa Biblia dili man abilidad nga kung magtagna ibutang ang ngalan sa pag-angkon na sa tag-iyas katumanan o ang mga nasakop sa katumanan di kang Kristo busa na hibaw nila nga ang ilang magtutudlo kini sa pagkatumana. Tinuod ka na, Reverend. O basahon ko ang Isaias Kapitulo 11, versikulo 1, niya ikama na to sa 10, gingon. Og may mugula nga usa kasaha gikan sa punuan ni Isay. Og mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot nga sa nabasa na nato ang kining saha nga gikan sa punuan ni Isay mao man gyapon ni ang kaliwat ni David. O diya sa 10 dayon nga bersikulo gingon, og mahitabo niadtong adlaw nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan kaniya mangita ang mga nasod ug ang iyang dapit nga pagapahulayan mahimong mahimayaon. Mo kini si Hesukristo na sa pagkatuman mga mahal namong tigpaminaw nga gitawag og gamot ni Isay. Kaya niangkon man si Kristo sa nabasa kaganina sa pinadayag sa Kapitulo 22, versikulo 16 nga naging sa ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David. Sa ato pa, katus si Isay, mao manas di si ama ni David. Si Kristo day migula diha. Igalang sa ni Boy sa kaliwat ni David. Unya gingon sa versikulo 10 sa Kapitulo 11 sa Isayas na nagisgot niya nga magatindog ingon nga usa ka bandila kining gitawag og gamot ni Isay. Nganong siya nagtindog ingon nga bandila tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo nga kaliwat ni David nga gamot ni Isay nga mao kini ang sanga gipasabot sa Biblia nga mao kini ang kapuli sa atong Ginoong Jehova nga Dios nga Amahan. Kay niadtong unang panahon ang atong Ginoong Jehova gitawag usab siya og usa ka bandila. Unsay priba, Brad Ronald, sa nakasulat sa Biblia? Ania ang puriba anareb atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Exodo Kapitulo 17 versikulo 15 ingon ining atong mabasa. Og si Moises nagpatindog og usa ka halaran og iyang ginganlan kini Hiyuba Nisi. Naday putnot giingon nga Hiyuba Nisi, gingon dayon si Hiyuba akong bandila. Mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsoon na higaling Sunny Boy. Kung basahon nimo kining 17:15 sa Exodo nga og si Moises nagpatindog og usa ka halaran og iyang ginganlan kini Hiyuba Nisi. Nga may sign niya na nga murag flower, no? Unya kung imong tan-awon diya sa maong footnote kanang sa ubos sa atong gibasa sa maong Biblia, mabasa diya Hiyuba Nisi ang bot pasabot si Hiyuba akong bandila. Sa ato pa si Hiyuba bandila ang atong Ginoong Jesucristo bandila usab. Ug alang sa dugang kasayuran sa mga naminaw Reverend nga kining footnote additional information kini. Unya niadtong wala pa mutunga ang gamot ni Isay o kaliwat ni David nga ingon usab kini nga bandila. Lahi atong
Jehovah Nisi. Kini si Jehovah Nisi nga ingon nga bandila, giwali kini sa panahong Israel. Siyang katauhan sumala sa iyang pagtukod sa ikaduhang Samuel City 10:24. Giwali kini kalakip ang iyang titulo. Unsay puriba, Bradiber? Niyari, bato pagabasahon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, dinhi na to pagabasahon sa Deuteronomio, Kapitulo 32, versikulo 3 ngadto sa 4, nagaingon ini. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios. Ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid. Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Busa sa tanan nga mga nagapatayong nagapangutana kanato, usa-usab gani ilhanan nga magkalahi ang atong Ginoong Jesucristo og si Jehova. Kung si Kristo gitawag og gamot ni Isay, sanga o saha nga gitawag og ingon nga bandila, si Jehova nga iyang amahan sa atong Ginoong Jesucristo, siya pud ingon nga bandila, pero sa Biblia Jehova Nisi ang tawag kaniya. Puriso nganong niguwa ang gamot ni Isay nga naaman ang atong Ginoong Jehova nga mo'y giwali ang pagkabandila niya nga ingon nga bandila nga Jehova Nisi. Tuod kay miabot ang panahon nga ang pagwali kang Jehova dili magapaden aduna nay pagkat o para preparasyon nga mulutaw o mataw katong sanga o gamot ni Isay. Sumala sa Biblia nga maong kaliwat ni David nga sisay mao si Jesse nga kanang kaliwat ni David mao ang atong Ginoong Jesucristo. Hay ang priba niya na bradron nga gipakita sa Biblia nga adunay pagkat-off sa pagtudlo sa pagpaila na sa wali nga Jehova. Ani ang pre-ba, Reverend, basahon ako sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Dini sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 34, ang ato ang pagbasa gingon. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao, o ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon. Ilhon mo siyo ba kay silang tanan na nagpakaila kanako? Gikan sa labing jotoy kanila ngadto sa labing dako. Kanila nag-ingon siyo ba kay pasiluon ko ang ilang kasalanan o dili nagayod hinumduman ko ang ilang sala. So pag-ingon nga og sila dili nagayod magtudlo so tubad ano na pagpugong nga dili na itudlo ngadto sa tagsa-tagsa katao og sa isig katao og ngadto sa tagsa-tagsa katao sa igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova mo ning gingon nga Jehova Nisi sa ato ba gipasabot nga si Jehova pod gitawag bandila dili na itudlo og dili na ipaila ang iyang ngalan. Kini ang hinungdan higalang Sonny Boy ngano nga dunay sanga o saha gamot ni Isay nga kaliwat ni David nga mao ang atong Ginoong Jesucristo nga mutunga ingon nga bandila nga naglibog kag kinsa ni. Tungod kay sa unang panahon si Jehova gitawag og Jehova Nisi, giwali kini siya mawala pulihan niining gamot ni Isay o sanga O kaliwat ni David. nga kaliwat ni David nga walay lain atong Ginoong Jesucristo. Og kini sa Biblia gitagna mismo ang atong Ginoong Jehova mo'y nagtagna nga kapuli niya kining atong Ginoong Jesucristo nga kaliwat ni David nga mugula usab ingon nga bandila. Ay nang priba Brad Diver. Niyari, batong pagabasahon sa Biblia nga English Standard Version Rev, din hinato pagabasahon sa Zechariah chapter 13 verse 7 ingon ini na niini ang nakapahayag na ay title din The Shepherd's Trap. Dayon sa ubos atong mabasa, awake o sword against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little ones. Nga sa Cebuano, inguna niini ang nakapahayag. Nga may titulo kini, gihampak ang magbalantay.
dayon atong mabasa sa ubos. Pagmata o espada, batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarog, sunod nako, o against the man who stands next to me. Nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. O di klaro nga gipakita sa nakasulat sa Biblia nga a weak sword against my shepherd, against the man who stands next to me. Mo na ang atong Ginoong Kristo kay pag-abot na sa atong Ginoong Kristo. Kung imong basahon ang Mateo 26:30-31, gisgutan ni Kristo nga kana siya ang katumanan nga gisgutan. Dihan niya na busag giingon sa gibasa sa Biblia nga English Standard Version nga siya kapuli. Puli siya sa kang Jehovah Nisi. Busa ang mapuli mao ang bag-ong hari nga kaliwat ni David, ang gamot ni Isay o kaliwat ni Jesse o kaliwat ni David. Na kini siya gitawag og sanga sumala sa 11:1 sa Isayas. Igalang sa niboy nga matod pa nimo naglibog ko kinsa na kanang gitawag og sanga o katong gamot usara ang gipasabot niya na. O gani sa tagna gipakita nga kining sanga ipakatao kini. Ay nang puriba sa Biblia, Brad Ronald. Ania ang puribaan na rib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 8, ingon nini ang atong mabasa. Pamati karon, o Josue, nga labawng saserdote, ikaw ug ang imong mga kauban nga naglingkod sa imong atubangan. Kay sila mga tao man nga usa ka ilhanan kay ania karon, pakatawhon ko ang akong alagad nga mao ang sanga. Busa gipatinaw nga nakita nato nga katong gisgutan sa 11:1 sa Isayas nga mugula ug may mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay ug mubunga ang usa ka sanga gikan sa mga gamot. Maura man na kining sanga mao nang atong Ginoong Kristo gitagna sa Zacarias 3:8 nga gi-highlight nato og pula og yellow kay para sa puntog giingon anya karon pakatawhon ko ang akong alagad. Kinsa kanang alagad nga pakatawon nga mao ang sanga. Sa ato pa sa Isayas 11:1 o kining Zacarias 3:8 usara kini. Nahain ba ang tagna nini nga pakatawhon nga dugang? Wala ibutang nga atong Ginoong Kristo o Kristo kay dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Hain kining mataw nga sanga dugang payag sa Biblia nga gitagna. Bradron Okay, Reb, niya kini gitagna sa nakasulat sa Biblia, niya Biblia nga akong gamiton sa pagbasa kining may tatak Seventh-day Adventist Church. Ani ko mabasa Reb sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6, ingon ini ang atong mabasa. Kaya alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Sa gibasa ni Brad Ronnie nga ang sanga sa Zacarias 3:8 nga gipangutana nato hain pangtagna kay ang sanga ipakataw man na. Ang relasyon kini ang Isaias 9:6. Gi-highlight nato nga may red, may yellow, dayon may green. Kay alang kanato ang usa ka bata mataw alang kanato. Kinsa kining bata nga mataw sumala sa tagna? Ang usa ka anak lalaki gihatag. Magkalahi ang naghatag og ang gihatag. Ang gihatag usa ka bata nga mataw, usa ka anak nga lalaki. Og may green, kining bataa nga mataw mo ni ang sanga. Tawgon po ni kay ang iyang ngalan, may gi-highlight na to nga green. Pwede siya tawgon daw nga ang ngalan niya kahibulungan, gawas nga sanga, magtatambag, ikaduha. Diyos nga magagahom, ikatulo. Amahan nga walay katapusan, ikaupat.
prinsipe sa pakigdait. O walay lain yan na, sa katumanan yan na, nga ang atong Ginoong Hesukristo sa katumanan. Tungod kay, kung mubasi kitag ubang kasulatan, nga mupatinaw nini, higalang Sunny Boy. Ayan ang priba, nga kini, mao ang atong Ginoong Hesukristo, bisan sa ubang hubad sa Biblia, may mga putnot nga relasyon gikan sa Noy Visayas inigbasa nato nini Bradiber. Ni Areb, mubasa tag Biblia, kining Amplified Bible, din hinato pagabasahon red sa John chapter 1 verse 1 diyon kama 14. Inguna ni ini ang atong mabasa, nagaingon ini. In the beginning, open bracket, before all time, close bracket, was the word. Dayon kining word nga gipasabot, gi open and close parenthesis, Christ. Dayon atong ipareyon sa pagbasa. And the word was with God. And the word was God Himself. Dayon na igitapad din nga kapitulo bersikulo atong mabasa, Isaiah 9 verse 6. Buti pasabot nga kining sa Amplified Bible sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 sa di pa basahon ang 14. Kini nga maoy bata nga mataw sa Isaias 9:6 gibutang na dinhi nga kana ang atong Ginoong Kristo nga naa ang iyang relatibo nga sitas sa Juan 1:1 nga gikuha gikutlo sa Isaias 9:6. Tinuod. Sa pagkatuman mao na ang atong Ginoong Hesukristo. Mhm. Dayon kini bang atong Ginoong Kristo kini bay mataw sumala sa gibasa nimo Brad Dever nga Amplified Bible. Oo, mataw ka na Reb. Atong pagabasahon din sa verse 14 sa chapter 1 gihapon sa John. Nagaingunan ini. And the word, Christ, became flesh, human, incarnate, and tabernacled, fixed his tent of flesh, live a while among us, and we actually saw his glory, his honor, his majesty, such glory as an only begotten Son receives from his Father, full of grace, favor, loving kindness, and truth. Nga kung natong basahon kini sa Cebuano Reb, kining John chapter 1 verse 1, nagaingunan ini. Sa sinugdan sa wala pa ang tanang panahon, ana-ana ang pulong, nga kining pulong Kristo. Ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon. Dayon babasa nato Isaias 9:6. Dayon sa verse 14 nato pagabasahon sa Cebuano naga version, nagaingon na niini. Ug ang pulong Kristo nahimong unod, tao nagpakatao, ug mipuyo gipahimutang ang iyang tulda sa unod. Mipuyo sa makadiyot uban kanato, o kami sa pagkatinuod nakakita gayud sa iyang himaya, iyang kadungganan, iyang kahalangdon, ang himaya nga madawat sa bugto nga anak gikan sa iyang amahan, puno sa grasya, pabor, mahigugmaong kalulot ug kamatuoran. O di nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw nga kining nakita nato sa Juan 1:1 no, sa gitawag o sa sinugdan sa wala pa ang tanang panahon ana-ana ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon. Dios pud ning pulong nga mao atong Ginoong Kristo. Unya niining Amplified Bible na ay Isaias 9:6 buti pasabot kining Isaias 9:6 mao tong nabasa nato ganina sa Isaias 9:6 nga bata nga mataw nga gihatag anak nga lalaki nga bugtong sa katumanan na maong atong Ginoong Kristo. Og sa Biblia gitawag usab kini siya og una kini nga mataw, una nga bata. Sa ato pa first. Hay nang priba nini nga kining bata mao ni ang first kining atong Ginoong Kristo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Okay na, mugamit na sa taglaing versions Biblia, kining Biblia nga gitawag The Message o sa Catholic Ecumenical Edition kini. Basahon ako balik Reb, ang gibasa sa kaubang ministro Brad Dever, ang John chapter 1 verse 1 kama 14. Sa pagpuriba nga kining
katumanan sa maong tagna nga mataw si Ginoong Hesukristo man gingunig una. Nabasahon ako sa pagpahayag sa Biblia. The Word, maumaning atong Ginoong Hesukristo atong ansiran. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word was God. Dayon sa verse 14, gingunid, the Word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes, the one of a kind glory, like Father, like Son, generous inside and out, true from start to finish. Sa atong pinulungan sa Cebuano, gingon na kini ang Juan 1:1 sa The Mises Bible, ang pulong mao ang una. Ang pulong anaa sa Dios, ang Dios anaa sa pulong, ang pulong mao ang Dios. Og sa 14, ang pulong nahimong unod ug dugo. O, bisag diya Bisag ratag diya- no? bisag diya na rin. pulong, nahimo ng unod ug dugo, buti pasabot na tao. Akong balikan ta ang uno din sa The Message sa John chapter 1 verse 1. O na, sa Cebuano nag-highlight na to, ang pulong mao ang una. Unya, sa unahan niya na, katong English, unsay gingon. O sa The Message. O, the Word was first. Kini di ay, mauman na ang atong Ginoong Jesucristo. First di ay ni siya. Unya, kining first, mao man ang word. Kanang word, natao man na. Pagkatao, bata man na. Sa ato pa, first child, siya ang natao nga bata. Mga mahalamong tigpaminaw. Nga sa tagna pa, Sonny Boy. Sa Isaias 11:1, kabadjis, gitawag ni siya, ingon nga bandila. Kini ang gamot ni Isay o ang sanga nga matao. Og si Hiuba gitawag pud og Hiuba ni nga si Hiuba akong bandila, pero giwali kining bandila nga Hiuba, miabot ang panahon nga di na mapadayon ang pagwali, ni sunod ang kapuli nga ingon nga bandila, ang kaliwat ni David nga mao ang gamot ni Isay nga maong atong Ginoong Jesucristo ang gitawag og first child. Sumala sa nabasa sa Biblia. Pag-abot na sa atong Ginoong Jesucristo, giwali din kining kaliwat ni David nga bag-ong hari, sumala sa Biblia, nga maong atong Ginoong Jesucristo sa tagna pa sa 11:1 sa Isayas. Unsay pud ba nga giwali kini siya sa panahon pag-abot na siyang katumanan, Brad Ronald? Ania ang puriba na reb atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27 hangtod sa 28 ingon ini atong mabasa. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Sa 28, siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Busa sa pag-abot na sa katumanan, kining gitag na nga mulutaw, ingon nga bandila, ang gamot ni Isay, mao man ang atong Ginoong Jesucristo, atong higala pong Rodrigo Dayata, kung nagsunod siya, mapahamos lang gyapon niya, sanglit kini, dinhi usab magkalahi ang atong Ginoong Jesucristo, nga ingon nga bandila, og si Hiuba kay Hiuba nisi. Dinhi siya makakuha usab og laing pamaagi sa pagsabot tungod sa pangutana ni Sunny Boy. Unya, gi-highlight na to nga siya daw ang ginasangyaw sa pagpanambag nila sa tanamataw. Matod pa ni Apostol Pablo sa ilang panahon. Og mao ang ilang gisangyaw tungod kay may highlight nga yelo aron ikapatubang ang tanang mga tao ingon nga mahingkod diha kang Kristo kay si Kristo nga gamot ni Isay nga mutong nga ingon nga bandila mao to ang katumanan nga iwali. Og dili sila magwali og Hiuba nisi nga mao si Hiuba ingon nga bandila, og dili pud sila magwalig Espiritu Santo kaya ang ila ra gyud ang gamot ni Isay mo ilang iwali nga mulutaw ingon nga bandila. Sumala pa sa pagtagna kay ngano sukod nila sa ilang pagwali nga si Hesukristo ang gamot ni Isay
mao ra gyud ang ilang iwali ang bag-ong hari. Unsay priba Brad Diber sumala sa nakasulat sa Biblia? Ni Arib, atong pagabasahon, sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13 hantod 14. Ingon na niini atong mabasa nagaingon. Apan kami, dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod, nga nagaabot diha kaninyo. Dayon sa versikulo 14, kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Oh. Apan kami kini ang pinakapunto nga dili magpasigarbo lapas sa among sukod. Kay may sukod sila. Unsay sukod? Sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo. Sa bersikulo 14 dayon, gipatinaw, kami mao ang unang nagpakaabot. Kay may highlight mga pula. Kay kami wala maglapas sa among sukod. Unsang sukod? Kanang yellow o kanang green. Kay kami mao ang unang na nagpakabot diha kaninyo. Unsa dayon? Dala ang maayong balita mahitod kang Kristo. Anong gi-highlight na to yellow? Kami mao ang unang na nagpakabot. Kay daghan ang mag-awat-awat sa wali nga Kristo. Pero ang original, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, tanaw karon, atong kalibutan, napuno halos lain-lain ngalan sa pagtulunan, bisag unsa na mahuna-hunaan sa ingalan, pero Kristo ang ilang giwali. Na si Kristo sa tagna sa pangutanan ni Sunny Boy, sa 11:1, naglibog siya. Maura na, kanang sanga diha, o kanang gitawag diha, o saha, gikan sa punuan ni Isay, o ang sanga, nga mubunga ang usa ka sanga gikan siyang gamot ni Isay, mao na ang atong Ginoong Kristo. Di giwali, mao na siya ingon nga bandila. Pulin ni Hiuba Nisi, ingon nga bandila, ang atong Ginoong Kristo. Pero ang pagwali maitod kang Kristo, dili usab kini dumalayon, mga mahalamong tigpaminaw. Tanawa ang nag-awat-awat, pakyas sila. Masakit man sa niboy, pero mo ning tinon. Unsay priba bradroni nga ang wali usab nga Kristo nga migula na siya ingon nga bandila, sasama usab kang Hiuba Nisi nga si Hiuba bandila na wala usab ang pagtulo sa wali nga Hiuba Nisi o si Hiuba maong bandila. Sama usab sa atong Ginoong Kristo nga migula na usab ingon nga bandila pero mawala na usab kini kay adunay mosunod na nga mao ang Espiritu Santo. Tinood ka na, Reverendo, kung priba ni Ana nga ang pagwalis ngalan sa atong Ginoong Kristo dili magpadayon o kini mawala. Biblia nga Katoliko sa kahiligaynon nga bersyon sa Biblia nga Katoliko. Ari ko mobasa sa pahayag sa tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga mao si apostol nga si Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ingon ini nga tumabasa. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit maga taliwan. Sa ato pa ning pinulungan nga matod pa doon ay kahibalo silang Pablo o doon na sila kahibalo og pagwali daw nila sa pulong sa Dios nga gihatag daw kanila, pero matod pa ni Pablo dili daw to mao pa ang kahingpitan. Unya doon na po hingpit nga moabot. Unya kadtong dili hingpit nga ilang giwali ang pulong sang Dios mawala. Kung atong susiyon kun hain gipahinungod kining pagwali sang pulong sang Dios nga gihatag nila ni Pablo pero matod pa ni Pablo dili hingpit ug mawala, mao kini ang pagwali mahitungod kang Kristo. Mao gyapon reb nga Biblia ang Katoliko iligaynon bersyon ano ko mabasa sa pahayag ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mamuningingon ni Pablo nga ilang giwali pero mawala kay dili hingpit. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. O di nakita nato igalang Sunny Boy nga mawala pa di ay ang wali nga Kristo busa giingon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Kami mao ang unang nagpakabot dala ang maayong balita mahitod kang Kristo. Kaya ang musunod nga mag-awat-awat mao na to ang mahimong gitawag og mahimong mabakak ang ilang mga sistema sa pagwali niya na nga naman
Tud kay mawala pa ang wali nga Kristo ang bitunga ingon nga bandila. Busa kung balikan na tong tagna sa atong Ginoong Kristo sa gibasa kanina sa Isaias 11:10 hangtod sa pagpadayon sa 12. Ang Dios sa tagna magtapion na usab pag-usab siyang gamot. Kay permerong tapion mugawas ang gamot ni Isay nga magtindog ingon nga bandila. Mao man atong Ginoong Kristo. Pagtapion pag-usab siyang gamot, buti pasabot kay mawala pa maning gamot ni Isay nga bandila. Mulutaw na pod nga magpabarog na pod ang Dios og laing bandila nga kapuli sa gamot ni Isay nga mulutaw nga bandila. Unsay priba Brad Dever? Ni Arif, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Isaias kapitulo 11 bersikulo 10 lapos na to sa bersikulo 12 ato lang ihugna-hugna sa pagbasa. Bersikulo 10 nagaingon ini, ug mahitabo ni adtong adlaw nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan. Kaniya mangita ang mga nasod ug ang iyang dapit nga pagapahulayan mahimong mahimayaon. Dayon isunod nato bersikulo 11 sa pag-display. Ingon niini ang nakapahayag, ug mahitabo ni adtong adlaw nga igadapion pag-usab sa Ginoo ang iyang kamot sa ikaduha aron sa pagbawi sa salin sa iyang katawhan nga mahabilin pa gikan sa Assyria ug gikan sa Ehipto ug gikan sa Partia ug gikan sa Ethiopia ug gikan sa Persia ug gikan sa Kaldea ug gikan sa Amat ug gikan sa mga pulo sa dagat. Dayon isunod nato ang bersikulo 12 nagaingon ini, ug siya magatindog og usa ka bandila alang sa mga nasod ug magapatigom sa hininginlan gikan sa Israel ug pagtigumon ang nangapatlaag gikan sa Huda gikan sa upat kasuugan sa yuta. Oh. Timan-an nato, balikan ta gani ang bersikulo 10. Kanang bersikulo 10 og may tabo ni adtong adlaw nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila. Di ba si Kristo na igalang sa niboy sa pagkatuma na? Unya sa bersikulo 11 ato na pong isunod. Unsa? Og may tabo niya itong adlaw nga igadapion pag-usab sa Ginoo ang iyang kamot sa ikadwa. Buti pasabot, nakadapion na. Pero morong dapion, migawas ang gamot ni Isay. Ingon nga bandila, mong atong Ginoo Kristo. Dobi sa pagkatuman na, kay mawala pa man ang wali sa gamot ni Isay nga mulutaw ingon nga bandila. Sa bersikulo 11, nining atong gibasa sa kapitulo 11, pag magdapion ang Dios pag-usab siyang kamot sa ikaduha, mo nang sa bersikulo 12. Nya, ito mabasa. Og siya magatindog og usa ka bandila alang sa mga nasod. Magpatindog na pod siya og bandila nga sa ikaduha niyang dapion nakinsa ba ang musunod sa gamot ni Isay. Di ba ang atong Ginoong Kristo mao man na siya ang mawala pang wali? Sa ato pa kung mawala ang wali, doon ay musunod na pod nga laing bandila nga dili na mao ang atong Ginoong Kristo. Nga kana sa tagna pa sa Biblia, kung atong atuan kung kisa ang katumanan niya na, walay lain, mao ang ikaduhang bata na pod gana sa paglutaw na. Unsay priba Brad Drone, nga ikaduhang bata na pod. Kay si Kristo, mo man ang first side, ang gamot ni Isay, nga bigula, ingon nga bandila. Pero kay mawala pa man, mupuli na pod ang ikaduhang child, second child, kay first man, ang atong Ginoong Kristo. Okay, basahon ako rin ang tagna para sa ikaduhang bata o second child. Dini sa King James English version ng Biblia sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15 gingon, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa atong pinulungan, matod pagingon, gipalandong ko ang tanang buhi nga naglakaw ilalom sa adlaw, uban ang ikaduhang bata, atong second child, nga mibarog puli kaniya. Oh, di manad na to nga ikaduhang bata, second child, kay si Kristo, nabasa na ganina, first, the world was first. Natawo man na, pagkatao niya, mawala pa ang wali nga Kristo, kini nga bandila, si Kristo. Pulihan sa laing bandila, mo ni ang second child, mag-second ba kung walay first? Kisang first child.
Ang first word nga natawo sumala sa nabasa nato sa The Message Bible sa John chapter 1 verse 1 kama 14 na karon. Now, atong i-display balikan ta ang uno-uno sa The Message sa John. The word was first. Sige lang gani. Kinsa man na? Di ba atong Ginoong Kristo? Unya kay mawala pa maning bandila nga gamot ni Isay. Magpatindog na pud og bandila tungod kay nagdapion ang Dios pag-usab sa kamot. Kay ang nakadapion na niya primero ang first ni guwa nga bandila si Kristo, ang gamot ni Isay. Pag second child na kay mawala man, mao ni ang puli ni Kristo. Kinsa gitugan? Wala lain. Espiritu Santo. Og atong mabasa sa gitawag ang pulong sa Dios nga Biblia. Ato ma-display ang pulong sa Dios nga Biblia. Pero ang puriban ini kung diin nga Biblia nga ang puli ni Kristo mao ang Espiritu Santo niining ang pulong sa Dios Brother Ronald. Ani areb atong pagabasahon sa ang pulong sa Dios sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 igunin nga atong mabasa. Kining mga butaga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan na ako ang magdalasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kadako. O bisag di lang ta. Ang Espiritu Santo puli mawala pa man tong wali. Sa bandila ang gamot ni Isay ingon nga bandila nga mao atong Ginoong Kristo. Magpatindog na pud og laing bandila ang second child nga mao nang Espiritu Santo. Di pagkatuman na higala dunay mga kasangkapanon nga mga taong magwali sa Espiritu Santo. Kay di man abilidad sa Biblia nga ibutang ang ngalan. Kay kung ibutang, anak kasulat ang mga ngalan sa mga ministro sa PBCM. Pero gihulagway lamang nga magwali sa Espiritu Santo. Hay ng Priba Bread, Ronnie. Okay, ang priba re basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Dinis unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon sa pagbayad. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalon na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, igalang Saniboy, si Hiuba, gitawag og Hiuba ni si ingon nga bandila, mawala pa to, gipulihan sa tagna nga katong imong gipangutana nga wa masabti sa Isayas 11:1 nga punuan o sanga o gamot ni Isay nga mugula ingon nga bandila sa Isayas 11:1 kama Jis magdapion pag usab ang Dios sa iyang makamot kay mawala pa maning gamot ni Isay nga mao si Kristo ingon nga bandila sa pagwali pagdapion og usab sa Isayas 10 hangtod sa 12 makita nato nga doon na napuy-laing bandila nga mo kini ang Espiritu Santo nga among giwali sa katumanan Master Tomas D. Eugenio Sr. Pusa among gipanghinawt higala nga Saniboy sa imong pangutana din namo nga maghatag kini katin-awan isip usab ihemplo sa ubang nagsunod dinhi nga ang mga ministro sa PBCM wala magpataka sa pagwali sa pag-angkon kundi giangkon nila ang katumanan sa mga pagwali nga naak kami sa panahon na sa Espiritu Santo. Hangtod diya ang among ikalagan. O katong uban nga mga nagapangutana, inyo lamang kaming sundan kay kini among pagatubagon. Kini si Reverend Charlie Eugenio o sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalaw sa kaubang ministro o ebanghilista. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug giniusab si Brother Ronald Kanyaman. O giniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.